So guys, na napugod dari sa taas. Kay wa man mahumalis niya kay naghalagi buhat guys na. So man atihang kuan guys kay mo ni makagaba sa atihang mga putahan ug dijud hinluan ning atong kuan ay puruhan jud nga di na maabli. Nga na oh. Diba? So guys, na sila gi-hire dani nga kuan kay naman to yung comment nga pagsabot mi og kanang tighinlo diri sa family house. So na siya gi-hire diri si Tiri mo yung nagbayad nga magpahinlo pero mo pahinlo lagi pud ta guys og kanang mga di pareha na bitaw ka manghinlo nga. Apilan jud naghinlo na mangana kay nga na jud ko guys kanang manghinlo ko hinlo jud kay di jud ko ganahan og tingaray mahinlo unjag mga gilig-gilig dua. So kuan si Tiri magbayad na si Jaug maglimpyo dani katong si Vicky. So kay niya man to nga magsabot lagi ko ning pamilya nga namon to ning comment kuan nga naitig hinlo. So na diri hinlo dari guys pero di jud ka nang hinlo jud ba ana. Jalahi man ko guys ug manghinlo ko kay hinlo jud kanang tanang sulok-sulok kay sayang mo na ang gitulos ang mga anak nga mga sulok-sulok din. Kay si Nicole Galihanaw. So ato sa ning unahan og kuan ang gibutang di guys, Joy. Ay dishwashing. Na sila gi-hire. Kay namag iba nga manghidlo guys nga manilhigra di apilo pa narapog mga bintana pero ganahan jud ka nga magpahinlo imo jung isultian ang mga hinlo nga kani kana mo ni trabaho bintana.
Itaod guys, man ako kuha na kani na sinaw na kuan. Dadi ko matuog kay ning request lagi si Aliana nga dadi ko matuog. So ako di sa pinan. Kaya pa di sang kurtinahan pud guys. Na malabo. Maganda talaga pag atong Joy dishwashing kay kuan siya sinaw. So magkuan pa ko guys, mag kurtina pa ko dana. Okay, dari mo kumatugon sa guys. Guys, panglaban din ni mga kurtina. Mga kurtina niya nga ni color ba murag silver. So na puti na dito siya guys. Okay. So asa sagi temporary og puli ni. So nagkapit sa uno sa gabi han na sa alisdan og yan color kay han na sang gilabahan. So nagabutang pag dari guys og kuan kay ganahan man jud na mga buwak-buwak bitaw sa sud sa bahay na. Amutod ko dito sa likod. Ani siya oh. Sagi mix na. So dari na siya sa likod sa dari man mag-opisina si Rhea. Unja kuan kanang ana bago na siya. So mag kuan ko guys kay butangan ni og floor wax. So mag floor wax ko karon. Guys ganahan ta ko kanang hanisang alisdan ba og kuan floor mat. Kay nagisi na ang floor mat na. So magkuan ko kare magbutang ko og floor wax para mapuwa-puwa po ni siya. So na may floor wax dari dia. Temporaryhan sa laman naman ni og kuan. Palitan og na buak ba. Palitan og mantil. Bitin. So, natig-floor wax magpusa ko na sa nato pero kahoy man to. Kahoy bahay na niya sa una. Wala doon ka po as kahoy. Walang po kabayad niya. So, ayan kumintab na siya. Pero, kailangan ko pa siya ng magbunot. Maglampaso. So, mayroong nagtrabaho dyan guys. Ang ganda ng bulaklak ko dito. Kita rin yung bulaklak sa labas. Para lang i-address nyo.
Sa Yanbi? Florida? Asa man ni? Tilo ulit, alam mo kung May kaya. mga kamay din na may post. Bakit ka ba? Lamit tayo. Ang Lydia. Wala, nag-vlog ko. Ilan ka? Nagmumot na may nalagay sa mangga karon ako ah. Pero dyan, dyan. Tamis na yun dyan. Basta painog ano? Murag pinya dyan, murag pinya. Sure. Go. Tik-tik kayo. Kung hindi sunod. Nakaabot ko na sila ang mangga guys. Oh. Dahil na pang wala mo sa dagana oh. Sa'yo tayo na to, ikaunta nga di hinog. Lami di kayo. Pero lami man ko daw gihilo. Kilo eh. Murag pinya. Yo dali. Alang mo punot bang ka? Bawal ra ba na mga punot-punot? Kami nakuwang kay guys, nakuwang na dyan pag Uy, naputi bukahin, magpapamata. Ha? Sige na kayo, kulit eh. Wala namin yun. Kanay. Mura sa pinja. Kanay, hindi mo kanin. Karita, buwan ka pa ka? Gumot ni Deres mangga guys kay kuan arang katampis. Kanay, magkakasin. Sugod ka ron, di sa may mangisig kasi yung kwatas ng So kabata. silang magtanaw ko silang mga video ba ano sa ako makatilaw dali nakatilaw jud ko. Dapat na ikaw magwas mo. Nay kan tiri dala yung mananghid punta kong tiri bakit nayara to ba. Nakay na may kang nanay ilaw kang nanay pero lami. So nakaon na mo kang nanay des. Wala na hinog ka na, nay? Wow, pagubkob. Malamig pag ka ng katubak ng lupo. Ang alis mo ka? Kalami sa mangga. Mura boy liso lagi ni kay sige na magabiwa ko may Di ba naman iso? yan naman ang nanakuan. Ay, pwede na matanong ang liso? Mag-barcode ka. Ang basil ni motorok din. Ang dadon si bu. Uy eh. Bayad to na po ko mag-harvest sa Cebu. Matanom lagi ni kay hinog na. Nakot ka din na, kailangan po magmanggalat na. Mubo ra? Nakot na, kata na. Ay las kaang ra? Ano mo malit ito ang magalit ko rin ng mga guard. Suwati, si Bona. Mamalit ko tanong magla. Manigod. Ano? Sabi kaya, sabi? No. Manikado. Kumayan, kasi Bona eh, masabi ko Malami ah. Hindi na may law eh, bigyan na. Mamalay niya si Dunda. Ang gisap-sup ang kuan guys. Nakadang ko mas gabi. Lisod lamang ako, ah. Diyan, tagay spawn dyan oh. Oh, okay, tagana na. Okay. Ako na. Kani David ano dyan oh. Ha? Dala dito pa, pupunta sa dyan. Kera. Kami isa dili, lami dili pa inagon ka na ulan. Hala, mahuturok din ni oh. Maturok din eh. Turok ni. Kasi yung suspect. Okay. Di makabuk ka po. Kuha na po guys. Nakot ka na. Indian minggo na po bagong hinarbis ni Jan Jan. Papatan dahil. Tapli naman na kayo eh. Gusto ko kami nito tipos. Asan dapat ka kay napay daghan dito. Nasa to te? Kabatang mo sort ko. Sus anya sa mga tag si Binti, kay Sinta sa tilo. Mahal. Pila na yun? 25? May 5 lang. Dubai. May 5 lang. Si Binti dito sa Sinta kinapartuhan. Tag 20 ko sa Ano kabo. po ni? Pangangan mo sa ni. Iya magluto ko ano. Pwede raman ikan ulugay di panitan. Kung magkinamadan. Hindi siya ba eh. Di na hiwaon nang.
Uy, pillar di ay dani? Naman, ang dito. Pillar na lang kayo. Gusto mahiwa ang tamo. Parang ngayon, wala din mo ade. Isa. Sabi, ko yung nung isita nung, doon ka rin, di lang tumban. Galing. Katong ba din daw? Ha? Katong nga sila ni mo taga. Nurse mo kuno to. Nas, bigwat, dito ko. Ang bigay. Undan no. Sige, ikaw bang sa... Luma. Gani may higit pa nito. Hani kado. Ang gamo na yung ano, katamisa dyan. Kabangaan ra ba? Wala, ipapakpak, mo may nagkasing pakpakan. Ah, dyan. Mag Oh, ano ay ko, di ko kay mo gamit na na. Pero be. ikaw mag-fight ko. No? Para last. Grabe ang kain. Gamay man. Diba may lagi eh. Minatag. Di ba kang bibiin ba gamay man? Masa ko siya pa yung bagong harvest? Kanang magdagta pa kanang. Ah, yan ni. Hindi. Kunin ko ito sa harap ko. Sabi, dahil hindi ka ulay. Wala, kana kayang gikaon, halagid ka. Tamis kinakita. Ikaw, ibawalan ko. Dito Manila ba kay nila magpanit nga. Nila magpanit nga di maputol dyan ba? Kaya bitaw, ang tunan. Nga di ba kataas? Kuan na inapol. Di maputol. Pero paspas ka sa mga ano. Pas. Kasi Cebu City makita ko nimo maligay nga niya paspasa oy. Kirin sa kulo no. Dili libuto na jud nga na. Anad na na. Di maputol ang Ano si Yusi oh, naon na lagi nila. di maputol ang panit ba? Ang pagkara panit. Mali kang balik ya. Yan, makuan jud karon. Ano ba? Hindi na, tennis. Yan, ang gamit ang mga sauna. Oh, Kung saan ka nga po tuloy. May sabi kay hugason sa nabi ah. baltin. Taman. Taman. Itong bayan. Ano sa? Ha? Ano sa? Bansin ko ang kilo. Bakit yun? Rana. Yung sound na tumbak eh. Tamis. Kaya ito na pati din, naghahanap yung magpudanghan, mapunta, dito pa kamot mo si Bro. Hindi mo din sila dyan. Mga ano dyan? Ang kamot na yung parang matakli, dahil sa mga pilot. Bio. Ito kung ito parang, dito lagi ko na. Dahil kung kahit Ay Aliana guys magdug kuno mi. Anong ganahan man kamo dug na Aliana? Unsa? Ah, pinangga ko nimo. Magdug kuno mi. So, dito man to ko ila sa mananghilin magtulugan guys, ja kay mahandyo man ni si Jaga. Kuan. Magdug kuno mi. good night, Nay. So kay dari mamis kwarto ni Tiri. So unang pag-abot na dari guys, dito mo ko sa kuan, kung mananghilin man ko ka. Kuan. Higda. May galipad-lipad uy. Sa tumulit na dito Mama Ruby. Sa tumulit na dito Mama Ruby. Ugma ay. Ano ka muli? Guys, madong gabi guys. Nag-request in daw ning bata nga magdug kuno mi. Dili na. Mag good night na ta. Hi guys, na good night guys. Ina magdug mi ni Mama Ruby. Request di siya na nga magdug. Nagpahatod si siyang mama dari kay magdug kuno mi. Diya dito magkutigtugan guys sa ilaman ng hilin. So ikaduhang adlaw na dari guys. Dari ko sa kwarto ni Tiri. Kaya dito magkuna anad tapad pa miniman ng hilin. Sa inos ko. Dog na lang ko. Kuan ba? Kani kay hindi ko katsing. Ikaw di kasi katsing nagdug ra ba na si Jagkuan oh. Wala na siyang ipagpagan. Kita kung lulututong magiging Mama Ruby. Pagpagan na ni ha? Nagkakita na kung lulututong Mama Ruby. Mabuhi pa to sila Mama Ruby. Hindi na. Ano man
Noon sa dito si Ja. Hmm? Noon sa day si ang tutong. Nalarog eh. Sakit. Hmm. Diyan na asa man to siya nga higda man to. Naghigda ra man to sa natug ra man to. Kami marugi. Natug ra to unsa to siya. Namatay na marugi. Namatay dito. So day may kuan guys. Gagaw ni tatay baga. Namatay na kuan tumi tapos gabi iba pag-abot na nagkuan mi kanang ning vigil. Gani iba naman sa Aliana. Nga siya nga unsa na ko si tatay Ariston kuno dadto kuno masud maghilak kuno si Ja unsa mas Aliana nga sud mas jang na guys di is just kuan ba kabaho sa kuan gagaw ni tatay nga magtiyuhin pud namo guys ba kuan kanang lili is jang nas lungon na ba kuan si atsing excuse me atsing na ko